everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Ay, kinsa man nina nawag? Tubagadi, Goy. Yes, ma'am. Hello? Sir Diggs! Sir Diggs, nadis here, Rexon? Wa! Ngano nangita ka man nga kamo may nagkuyog? Kinsa na? Kuan? Sila nangita ni Rickson. Unsa? Ay, bebe. Ako'y makisulti. Sige, ma'am. Hello, Laila. Tita, wala naman ko balikan ni Rexon diri, uy. Unsa? Uy, wa masab siya mo paulit dire. Hala, hain makato siya, tita. Hala, uy, kakayo ni tita, uy. Wa mo ko niya balikan diri, hain ka siya. Uy, na. Wa sab mi mahibaw, Laila. Oh, gitawgan man kaha nimo. Ako nagitawgan, pero dili man siya mutubag. Dili makontak yung cellphone, tita. Unsa? Unya ikaw, hain ka man karon ha? Kuan, di pa ko sa silong sa gawa sa opisina. Oh, ipakuha na lang ta ka ni Digoy, di ha? Sige, tita. Ay, daoy. Ay, magaling si Rexon, no, Sir Diggs. Naunsa mahinoon ning pagkaunsa, Hain magasidong Rickson. Kinala makitaan siya, Sir Diggs. Agoy. Wa ka to taba na ray? Ha? Kinsa man siya mutaba niya. Nga ako may ang uyab. Basta tadiha pa kurati, Sir Diggs, oy. Mo-action mo sa kong balik ko kalibat, anay mo hang kalaki. Kalma lang Bantay ka lang. Kalma lang kay angaya na ba ya ka anang mata nimo nga dili na kalibat, ha? Gani. Pero, no, mo-action dyan ko kalibat, anay akong kakulba. Maguna-una lang ta, Sir Diggs, oy. Kung saan na ito pagpangita si Rexon. Basinan ni sin-in-action to. Salida man na sa sini ingin mong isulti day. Aw, mau ba? Aw, ato lang ito magplano, ini kabot sa bahay, Sir Diggs. Pa, kumusta naman ang operasyon ni Rexon? Orbida, wa pa mahuman, Venus. Pa, noon sa naman ka, Sir Rexon. Venus, ayaw kalimot ka may gipati sa ka, ha? May bunuog ka sa. Pero, Sir Rexon, mas nabunoog ang upa. Tungod sa pagkaparok siyang sa bildo sa auto sa tubangan. Pero relax lang, ha? Venus, Kinailang mabuhi si Rexon pa. mabuhi siya, Venus. Pahuwain lang din ha? Kinahanglang maatiman kasab sa doktor. Pero dili ko mahimutang. Dili ko makatog. Katog, pukaon lang taka. Kung mahuman na ang operasyon sa ni Rickson. Tita! Laila, Huwag yung manawag si Rexon din, he. wa man. Kuan man, gabi naman ang tita, pero nga mo pa magi siya mauli, oy. Pastilan kining tawhana. Mibalik naman sab ning iyang batasan. Kanang, Ay. Hoy, Digoy, ikaw, unsa man? Unsa may imo ikasulti diha, ha? Unsa ba nagisigihan ni mog li? Tanaw ko na ay bao. bao? Okay, alamin, nindot pa na buhiyon. Pero Klaro sumpa ka man ng na, baon pero mo yun na, diha. kariat lang. Mitaw, no? Nakadangog man ko, samtang nagtanaw ko ato, nakadungog man ko sa inyo, Israel. Anya? Kalitra ba na siyang dili mo uli sa una, no? Diyan na sa utok na ko. Mao gani. Pero, dili sa kumutuo, Sir Diggs, oy, nga nabinuang si Rexon, kalit lang jud. Kining hiskos-hiskos trabe nga ato sa kahapon ba, sa unang batasan ni Rickson. Aw, Oh, Mao bitaw. ba? Ingon ba na siya ni ana sa una? Mao. pero nausap naman na siya, tita, oy. Nagsabot man may manawagid ko permin niya, o niya di mo siya matubag. Unya, asa man ka siya karon?
Kapiin na. Wa ka to siya mahubog, Inday. Ha? Mahubog, Jud? Basta tingali, Sir Dixoy. Katarong sa mo sabot ganina, nga manawag ko pirmi niya. O niya unsa man, nakakonta ka niya sukad ganyang bunta? Wala gitita. O, gikulbaan ako. Unsa may nasi mong huna-hunahan, Layla? Nga basi doon ni daw tayo nahitabo niya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Nagduda ka nga doon ay nahitabo ni Rexon. O, tita. Sayon ra na. Manawag ta sa mga ospital o sa mga kapulisan. Ay, sige, Sir Dix. Manawag ta. Pag-ilis o na, Layla. Ay, dili na tita, oy. Manlakaw na lang si Sir Dix. Amo siya pangitaon si Rexon. Pero kanit, asa man nato siya pagitaon? Bisa na sa lalaki. Ato magkatang ospital. O, di ba, polis? Kaya ba anong umayo, Sir Dix? Hala, sige. Dahil. Ato siya pagitaon. Pero, ato lang mo nang sudlan sa nato atong tiyan. Uy, kitingalig kita ang sunod pangitaon kay nabuang tas kagutom. Venus! Iha! Pagmata! Papa, Nahuman ang operasyon sa Oni Rexon. Tuan na siya sa iyang kwarto. Papa, muadto ko ni Rexon. Pahuwayo na, ha? Nakapahuway na ko pa. Kinahanglan maatiman ako si Rexon. Purpida, sigurado ka ba yun ining imong buhaton, Venus? O pa, kinahanglan ako ang maatiman ni Rexon. Aron makautang si kapuputon ako. Please, tabagi ko nga mahilom ka rin nahitabo na mo ni Rexon, Papa. Pero, pangitaon yun siya sa ila, Venus. Buhatang tanan pa. Nga dili una nila makitaan si Rexon ining ospital. Hatagi kong time o ba ni Rexon pa? Ay, wa man itay nahimo ni atong sa tan-on ako na murag kuli man kay ning atong lakaw. Ay, wa man tay mahimo ani. Buntag naman lang. Wa gyud na to masigpati sinong Rexon kun asa na ni. Dix, Oh, oy. lain naman akong gibati, Sir Dix, oy. Kalma lang. Ay lang kay pagilak, ha? Ayaw pagilak kay wa kumaanan og magdrama ka. Kiat ba ka, ha? Nagdilang ko sa ko, oy. Grabe sa nanan, di na nata pwede mo katawa, bikiat man ta. Di na madagkyat-kyat, Sir Dix, oy. Sir Dixon ako na nawa. Nalaki ni, mao ni akong sugyot. Magpatabang ta ni Papa nimo ini, Day. Ha? Unsa? Wa mauli si Rexon. Mao ka na, Luisito. Buntag na lang, wa pagyud si Rexon. Hait man sila ila. Toa sila si Dikoy, nangita ni Rexon. Gabi pa kato sila ng lakaw. Pangita agad siya. Tawga siya. Gabi paming nanawag, pero dili makontak ang iyang cellphone. Wa ba kato siya mulaag, Luisito? Imposible nga mula at siya. Nakita ko sa mga mata ni Rexon ang kamatinud-ano na siyang kibati kang Layla. Layla, Tita, pag mo makita si Rexon, huwag siya mauli. unsa? Layla, Masalo ako pa. Dili day may pagalitan ka, pero nabala ko naman ko kaniba pagpanawag ng Rexon niya, di siya mutubag. Di man niya batasan, God. ugma. Kundi pagani mauli si Rexon, ipapangita na nato siya. Joey, ay na mayuga si Rexon, oy. Layla? Day? Uy,
Unsa ba ganon? Naghila ka naman sa din sa loon, oy. Sir Dix, o pag ginahiba ako na Sir Rickson, pila na ko ron kaadlaw. Klaro kayo doon ay naitabo na Rickson, Sir Dix. Gusto ka, Ray. Gusto ka. Doon na ginahitabo niya. Pero sa makay naitabo niya, Sir Dix, no? Sir Dix, ato na sa siya pangitaon. May mga pulis na nga gisugo si Sir Luisito. Ay, kabala ka, makita na lagi sa Rickson. Sir Dix, ato na tamangita sa mga ospital, Sir Dix. Huh? Pa-ospital yun? Oo, di ba nasabot na matana? Basin may naitabo niya. Unya na hospital siya. Lain nagipamati na ako sa kondugan, Sir Dix. Ato na may tawon, Sir Dix. Ay, napagilak. Okay, pangitaon na to siya sa mga ospital. Hello, Rexon. Kumusta na pamati ni mo? Okay na ka? Oh, sakit ang imong ha, Rexon? Kinsa ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!